Nag-start na ko nak. Mabungahong hapon, live ta kay way klase akong anak. Live ta kay way klase ka. Kay sa Bohol Day. It's Bohol Day right now. Live ta mga igsoon, please share our live. Nindot ni sayo. Hayag pa. So ako sa i-share tong live mga igsoon. Please share our live, mga kaigsuunan. Kaya ako sa share itong live, ha. Di ko makabuhi. Nak, taga-air ko kung tubig, nak. Please, refill it. Nyayo, kablihi kayo, nag-aircon. Okay, so, kumusta mga kaigsunan? Shoutouts na ng mga followers, mga subscribers, ani nga page. Mga new followers, welcome kay mo nga page. Wala ni debate, no? Butang na lang. It's all for the glory of God. Wala na nag-isa o relihiyon dire. But we lift up only the name of Jesus Christ. Okay? Sayo ta nag-live karon tungod kay supposed to be nganing oras sa akong kwaon akong anak kunya wa man mi klase, way klase sila today. Tungod kay naay gitawag og Bohol Day diri sa Bohol. Blessed evening sad Ate Meme Bolivar. Good PM, Peter Joe Anaram. Shoutouts ta ng mga OFW nga naglantaw diha. Especially sa mga naka-permanent resident, mga seaman, seafarer, mga nurses sa lain-laing kanasuran. Kumusta mo diha? Namo sa prayer. Shout out Pastor James from Dumaguete. I am Allen Roy Kunakoy, Brad.
God bless, brad. Thank you for watching. And of course, kani si Brother Lord James Talingting, one of our subscriber. Okay. So mga igsoon, ako mong gidasig ngayon ning i-share atong live. Nga naman, nindot ni. Kaya itong isgutan diri ang discipleship. Kaya kung ang usa ka tao, bag-o pa siya nga Kristohanon, gitagaan siya kabaguhan sa Ginoo, need jud siya mo undergo og discipleship. Why? Kung dili siya magpa-disciple, pwede siya mobalik sa iyang kinabuhi kaniadto. Bisag gimilagruhan pa siya kay nabag-o siya, kriminal siya sa una, adik-adik siya sa una, unsa man ang iyang binuhatan kaniadto nga grabe kadautan, karon nga iyang nakaplagan si Lord, nabag-o siya, but need gyapon niya ang discipleship. Need siya i-disciple. Kung dili siya mo undergo ana, pwede siya mobalik sa iyang kadautan. Amen? Dibot pasabot mga igsoon nga gibag-o ka, mabag-o kang tudhangtod, napakay buhaton na gitawag og discipleship. Why? Once mahimo tang Kristohanon, we believe in Jesus Christ as our personal Lord and Savior, and saved na ta biblically. Dili ka mo diretso hamtong mag-start ta as a baby Christian. That is why need na to ang discipleship. Kung di ta magpa-disciple, daghan mga gibag-o na ni balik sa agi kay di man magpa-disciple. No, mo ni atong topic karon indot ni. That is why I just want to encourage everyone to share this, share our live. And also you can mention your friends and loved ones here in the comment section, especially mga baby Christian. Mga bag-o pa nga Kristohanon, i-mention diri kay need nila ni. Good PM, Pastor from Bingkungan, Tagum City. Sister Julieta Opama Monela. Thank you, sister. And share dan, Pastor. Thank you, brother. Thank you. God bless. Pasensya no mga igsoon, sige kong inom tubig. Kuan man god kanang kuan ba video na ulan-ulan nan ta itong aging adlaw nga nainita na pud ganina. Okay? So shout out nako ang mga brad nako, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Advance happy 53rd anniversary sa Alpha Caparono o sa mga brad nako sa Saya Skip Throne in Arms, ipataas ang tungalan sa Ginoo. Hallelujah. Again, sayo ta nag-live mga igsoon tungod kay walay klase diri sa Bohol. So wala akong first ministry nga mao akong anak. Dili na ko kuwaon, dili na ko ihatod. Okay? So shout out na ako Cebu City Jail, perminti gini, maximum 4. RDC 1, 2, 3, kantanan diha no. Mga jail officer and PNP Luzon, Visayas and Mindanao, Campus Menya, Cebu, sa diri sa Mua sa Tagbilaran City sa Barracks no. Shout out tanan. Natay mga daghang kaila diha. And shout out na ko ang Pisigami family, Luzon, Visayas and Mindanao. Mabungahong hapon ganato. So let's keep busy in making disciple, in soul winning. Amen. For the glory of the Lord. From Brother Gerald Asis, kanunay gini magatang. Brad, salamat sa imong pag-tanaw no. Paminaw. Mayang hapon sa iyo di ay atong live. Yes sa iyo, Brad, kay di ta mag-live unyang gabi kay wa mo gi klase. So ako gining gi-grab nga opportunity. Salamat, gracias sa Dios kay makapaminaw na pud mi sa pulong sa buhi nga Dios. And then I encourage everyone kung nagka-bluetooth mo diha, palanugi diha mga igsoon. Praise the Lord. Tunong kayo, Pastor, kay mutanaw ko gikan sa ko eskwela, Pastor, for election for officer. Thank you, Brother Mark Jan Umandam, and shout out to Umandam family. God bless. Mayang hapon sa diha, Sister Michelle Hamil Rinopal Almonicar. God bless. Okay? Again, our topic for this afternoon, of course, it is very interesting. Why? It's about discipleship. Ako mong sultian, igsoon, bisag ako. Kung wala pa ko nagpa-disciple, bag-o pa ko nga na Kristohanon, pwede ko mubalik sa kaniadto. Kitang tanan mga igsoon akong balikon, once bag-o ta nga Kristohanon, mag-start ta sa baby Christian. That is why, kinahanglan ta mo undergo og discipleship. Kaya kung di ka magpa-disciple, pwede ka mubalik sa imong kaniadto. Shout out
police na preacher is watching this time, please follow mga igsuon. Police na preacher itong igsuon ni nga duol-duol po ni sa undughan, basta mga pariha ni mga police officer. Usa sa ni sa nagwali, nag-vlog sa pulong sa Ginoo. Okay? Police na preacher. God bless, brother. Hello po watching from Jensen, Melanie General Polistico. And good afternoon also to Maria Lisa Neri. And to, yes, ug sa tanang mga subscriber daw. Good afternoon. From Brother Noel Castillo, shout out Garcia and Castillo family. Ug kay Shulin Castillo from CDO, Patag Zone 13. So may Assumption, God bless Pastor James. Okay, again. Ako sa gi-shoutout una si Brother Noel Castillo ug sa Garcia and Castillo family. Especially ni kisama ni Shulin Castillo from CDO Patag Zone 13. Nawa na kay dagan kay mo message, Brad. Zone 13, Assumption, God bless Pastor. God bless you more, Igsoon. Praise God, Pastor Brad. Abanti, long live in Christ. Long live, brother. Long live. Advance. Happy 53rd anniversary. Grefel Arqueliano. And from Sister Maria Lisa Neri, shout out to my children and grandchildren. Amen. Watching from Manila, always jud ko magtanaw sa imong live, Pastor James. Salamat. Himaya sa Ginoo. Tinuod kayo ng discipleship to God be to be a leader or leaders. Amen. Amen, sis. Okay? Shout out na ko ang Dawahon Island sa Batuliti. Salamat sa mga kinilaw sa pagana na mo. From Labason, Zamboanga del Norte, from greetings from Sister Itel Rose Moreno. Watching from Jensen, Joy Pedro. Okay, let's start. Okay, Brother Elijah Herones, God bless Pastor from Jesus Lord Almighty Church, Kawit, Medellin, Cebu. Again, from Jesus Lord Almighty Church, Kawit, Medellin, Cebu. Pastor or Brother Elijah Herones. Okay, thank you for watching, Igsoon. Let's pray. Sa mga on duty day nga naminaw, salamat. Okay, let's pray. Father in heaven, we come into your presence this afternoon with a humble heart. Thank you so much, Lord, for this wonderful opportunity, another blessed opportunity, another great privilege that we could listen to your word this afternoon. Thank you for the courage, Lord God, despite of our busy schedules, but still, you give us this opportunity, Lord God, to listen to your word. So thank you so much, Lord God. But before we proceed, Lord God, before we move on, please search our hearts right now. So siya mong kasing-kasing, among nahuna, among pagbati, among emotion, Lord God. Unsa may mga nakababag kanamo nga nasa mong sulod, Ginoo. Aron ang imong pulong dili makapenetrate kuha kini, Lord God, pasaylo ami. Himo aming takos, himo aming angayan kay imong pulong balaan kini kaayo. Holy Spirit, we welcome you in what we're going to do this afternoon, and let your will be done. This is your moment, Holy Spirit, and you are our master teacher this afternoon. Lord, have your way, and you're gonna bless all the viewers right now, all the listeners. Bless them, Lord God, in Jesus' name. And I rebuke every spirit of destruction. If there's any plans of the devil for us, out of focus me, this time we destroy it in Jesus' name. We declare peace of mind, Lord God, and we declare victory in the mighty name of Jesus Christ. Father God, wala milayang giisa, ngalan lamang ni Kristo Jesus. Dili relihiyon, dili pundok, dili ngalan sa tao, but this afternoon we lift up only the name of Jesus Christ. Lord God, again, let your will be done. Thank you for the victory. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. This time we have 60 plus viewers. Ikaw na, Pastor? Nangandag na itong iring ni mo dito, kay mangayo ko. Nabuntis itong iring ni mo. Shout out, usa ka ambungan. Brad na ko ni nga, Pastor. Di, lahin ni. Isoy kayo ni. Oh, bagsik kayo ni nga, Pastor. Pastor Abil Villacampo from Dumaguete. Salamat tayo, Pastor, sa imong pagbisita na ako dito.
during the time of my, during our conference man dito. Sa imong pagbisita ila ni Pastor Giovanni. Thank you. Long live, Pastor. Long live in Christ. Ang iring, ha? Joke na bitaw, Pastor. Shout out, D.I. Brad, sa mga Flores families. Banban. Followers man ako ni sister. Okay. Shout out ako ang Flores family de Sagbayan, be. Kisa ni una ni? Banban and Tacloy Flores. Okay. Nga mga bagong nagpa-disciple. Wow! Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Shout out, no? Again, sa Flores family. Ako nang itanan. Okay? Sa ilang ginikanan. And of course, kani si Banban o si Tacloy Flores. Kaila ko ni. Praise God. Good morning, Pastor, from Canada. Ay, Buntag Rose, Canada. Shout out, Bungski Miranda Logroño. Let's start na mga Ikson kay nagdagan ng panahon ang oras. Okay? But then again, all over again, I just want to remind everyone to mention your friends here in the comment section, or you can type at followers at everyone or at highlight. Lalaki man to, Pastor, dili man ang bayis. Dili pero na yung kay awolay, no? Pastor ito ang kuan tagiya to. Abi og ba ito yung mga pastor? Agdi lang. Lalaki na ito, bantaw na yung gwapo, liwat ni mo. Okay? So, again, and then please share our live, mga Igsoon. And sa wapad ay makasubscribe sa itong YouTube channel, please do subscribe. You can find the link in the caption of this live. Free na. Shout out, Pastor, watching from Dumaguete City, Angelica George Himagan. Shout out to Reggie Phil Aspacio. Let's start na. Kaya sige na tag-shout out. Ang uban na ginamhinam na. Let's go. Again, our topic for this afternoon is very interesting because it is about discipleship. Importante kayong discipleship para mutubo ta. Aside from that, para makakaton ta o para malig-on ta. Kung walay discipleship, pwede ta mo balik sa atong kinabuhi kaniadto. Let's go. Teksto. Itong teksto, mga Igsoon, nani diri sa pinayag ang maybe. Texto, our text for this afternoon is taken from the book of John chapter 21 verses 15 to 17. Alright? Let's go. Again, John chapter 21 verse 15. Paubos. Excuse me. Ingon diri mga Igsoon. English ni, in IB. Sige ba ni? When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you love me more than this? Yes, Lord, he said, you know that I love you. Jesus said, feed my lambs. Next. Again, Jesus said, Simon, son of John, do you love me? He answered, yes, Lord, you know that I love you. Jesus said, take care of my sheep. Next. The third time, he said to him, Simon, son of John, do you love me? Peter was hurt because Jesus asked him the third time, do you love me? He said, Lord, you know all things. You know that I love you. Jesus said, feed my sheep. Ang Diyos magapanalangin sa iyong balang pulong. So, atong nakita diri mga Igsoon ang pangutana ni Jesus ngadto ni Pedro sa nga third time pero mamaora, no? Ngano ka Igsoon kung ato ning palawman ug maayo, it's about discipleship. Ha? Usay discipleship, Pastor, layo ra man tanawa. First, ingon diri sa John 21:15. When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you love me more than this? Yes, Lord, he said, you know that I love you. Jesus said, feed my lambs. Actually, sambingay ni. Amen? Next line. Again, Jesus said, Simon, son of John, do you love me? He answered, yes, Lord, you know that I love you. Jesus said, take care of my sheep. Diba? So, first, arita sa lambs. Pag pilmiro, pag umayalag pangaon, ingon si Jesus, ni Peter nga, Pedro, imo ba kong gigugma? Okay? Diningon si Pedro, kay balo naman ka na Ginoo nga, ako kang gigugma. Din ang tubag ni Jesus, una is, feed my lambs, pakanang akong mga lambs. In the second time,
take care of my sheep. Okay? The third time is feed my sheep. Pag pilmiro igsoon, ang gigamit ani nga word lamb ni Jesus. Second, sheep. Take care of my sheep. And then the third time, sheep na pod. Pero feed my sheep. Pilmiro mga igsoon, feed my lambs. Kabalo ba mga igsoon nga kaning lambs? Kung ato ni sang i-search mga igsoon, ako gining ko ano ang nani sa atong i-google ha. The difference between lamb and sheep. Kabalo ko nga kabalo, pero ato lang pasultiyon ng Google. Ang lamb mga igsoon mao ni siya, lambs are baby sheep. Okay, lambs are baby sheep under 1 year old, valued for tender, mild flavored meat and soft flesh. Then ang sheep kay katotong mga gitawag og older na than 12 months. Okay. Sa Bisaya pa mga igsoon, ato ni klaro ang lambs it means kay gagmay nga karniro og sa baka pa nating baka og sa iring pa kuting pa og sa iro pa itoy. Okay? Ang sheep dagko na. So kung ato ni siyang i-interpret igsoon kay most of the time every event in the Bible, even Jesus, the moment Jesus share to his disciples, iha ni siyang ipaagi og sambingay. Okay? Kabalo ba mo igsoon nga kaning lambs? Ang meaning sa lamb, it is a baby Christian. Lambs in Google mga igsoon is baby sheep. Okay? So sa Kristohanong kinabuhi ang lambs, mga baby Christian. Tanawang gingon ni Jesus. Pedro, nahigugma ka na ako. Unsa yang gingon una? Feed my lambs. Pakana ang akong mga gagmayng karniro katong mga itoy para karniro. Second time, niingon si Jesus, Pedro, nahigugma ba dyan ka na ako? Niingon na po si Pedro mga igsoon. Kabalo naman ka, Lord, nga nahigugma ko niyo. Next, take care of my sheep. First, feed my lambs. Kabalo ba mo nga discipleship ni? Feed my lambs, no? Komoda na nanaw mo mga leaders mo, or ikaw mismo nga bag-o pa ka sa Ginoo. Dapat ma-feed ka kanunay sa word ni Lord. Asa man kadapita ma-feed. Example, na yung mga bag-o pa diri nga nananaw. Mga gibag-o sa Ginoo, gikan sa mga sa kinabuhi kaniadto nga grabe kadautan, bag-o pa ka, dapat mo-attend ka o naa ka sa discipleship. Ang discipleship is a way of feeding our soul. Amen? Nga maminaw tag pulong sa Ginoo, maminaw tag mga testimonies for other people, magdinasigay kanang discipleship igsoon diha ta ma-feed spiritually. Okay? So mauna nga lambs, and then ang lambs nag-refer siya og baby Christian. Now, kadugayan nga ingon man si Jesus nga, okay, feed my lambs. Okay, Pedro, pakanaang mga nating karniro or gagmayng karniro, no? So the moment nga si Pedro magsig feed, di kalikayan, mudako na, mutubo, mahimo na siyang sheep. As the days goes by, mga igsoon, ang lambs, it will turn into sheep. Mahimo siyang sheep, no? Yeah, next, niingon na po diriyo, take care of my sheep. Kung naigugma ka na ako, Pedro, take care of my sheep. So, bumasabot mga igsoon, dili undangon. Sa lambs pa, kinanglan i-feed na to. And then, kung mahimo ng sheep, kita nga mga leaders, paminaw mo, take care po, no? Kinanglan, atuag po silang i-disciple. Kanang take care of myself, kinanglan nga, na ay gitawag o pagpadayon nga pag-disciple. Amen? Kay everyday, God changes us from glory to glory. Naagin na siya mga igsoon. That is why we need to attend discipleship, simbalay, Bible study, or unsa man diha nga mga ini gathering sa church igsoon, kinahanglan ta mo attend. Amen? No? Ingon diri, take care of my sheep, meaning dili pa biyaan. Yes, nahimo na siyang sheep, but it doesn't mean nga at first lambs pa gisugo ni Jesus si Pedro nga, feed my lambs. Sige, pakana sambingay mo ni pakana ang akong mga katawhan. Okay? Ang akong mga disipulo pakana na ang mga katawhan ako nga katong mga dili pahamtong sa pagtuo mao na lambs. And then samtang mohamtong na sila, wala mingon si Jesus nga. And then after that Pedro, di ba? Biyahe na sila. Wala, but still ingon Jesus, oh, if you love me, next, take care of my sheep. Kinanglan nga atiman nun gihapon ni Pedro ang sheep. Naigitawag og discipleship, nagpadayon nga pag-disciple. Amen. Ingana na, every day we must study the Word of God.
every day, we must feed our soul by the word of God. Mao ni discipleship. Mao ni ingon si Peter, take care of my sheep. And then the third time, ingon pa gyud si Jesus nga, kani Pedro, kinuod ba dyan ka nahigugman ako? Ingon si Pedro, Ginoo nga naman nag-struggle si Pedro. Kabalo ka nga nahigugma ko. Ano yung gitubag ni Jesus? Simple ra. Feed my sheep. Bisag sheep na, pakanoon gyapon. Dili pa pasabot nga lambs, pakanoon nimo. Muhamtong na, mahimo ng karnero. Biyaan na, no? Kay makabarog kasi, no? Pakanoon gyapon. Naigitawag og continuing or continuous discipleship or unsay tawag na pagpadayon nga pag-disciple. Dili pwede biyaan. That is why paminaw mo katong mga bag-o pa sa Ginoo dapat willing mo magpa-disciple. Kaya nga naman, di garantiya nga nabag-o ta bisan ako kung wala pa ko nagpa-disciple sa akong papa, kung wala pa ko nag-feeding sa akong kaugalingon nga nakoy gihimo para ma-feed akong soul nga everyday for almost 7 months or kung ako masayop almost 7 months or 7 months. Dili ko muka og pamahaw og paniud to. Magsigir ako basag Bible sa kakwarto, manira ko. Magsigir ako ampo basag Bible, maminaw mga worship song, magdaig sa Ginoo. Mao na akong gibuhat for almost 7 months or maybe 7 months. Nakikitawag og self-rehab na ko ato nga time, and I believe that's the leading of the Holy Spirit. Kaya akong gifeed ang akong kaugalingon. Kung gifeed akong kaugalingon, why? Mao na need na to. Di pwede nga nabag-o na ta. Gibag-o tas Ginoo, di na ka palahubog, di na ka adik-adik, di na ka prostitute, iwa na ka nangabit. Di pwede nga naglipay-lipay na kay nabag-o ka. Mo-share ka sa imong testimony, ngani jud ko kaniadto. Pero karon, the moment I have an intimate relationship with Jesus Christ, nabag-o na ko. Mao na nabag-o na kong binuhat. Salamat kay nakabiya na ko sa mga gapos ni Satanas. Dili ra diha. Dapat willing ta magpa-disciple or dapat natay feeding of our soul. Kay kung di na nato buhaton, pwede ta mubalik sa atong kaniadto. Sayang ang nahitabo nga kagawasan nato. Sayang ang kagabag-uhan, sayang ang deliverance, sayang ang gipaygawas tas ginugikan sa mga makadaot nga bisyo ug sa atong kinabuhi nga grabe kadaotan. Pwede ta mubalik ra gihapon kung di ta magpa-disciple or di ta kung walay feeding sa atong soul. That is why ingon si Jesus ni Pedro katulo. Primero, Peter, if you love me, feed my lambs. And then the next line, ingon na po siya, if you really love me, Peter, then take care of my sheep. Kaya of course, the more nato, paminaw mga leaders, the more nato i-feed atong mga disciple, di kalikayan, magkahamtong din na siya. Then, dinaan na siya mahimong lambs, mahimo na siyang sheep. Okay? O sa Kristoanong kinabuhi, dili na siya baby Christian. Hamtong na gid siya sa pagtuo niya. But it doesn't mean nga itong pasagdan. Okay? Nagya po yung take care of my sheep. Take care of my sheep meaning, mugiya punta, mupahimangno, muwarning, mubadlong. Amen? Ana na siya. And then, napag yun. If you really love me, Peter, then Jesus said, then, feed my sheep. Bisan sheep na, the sheep also need to be feed. Amen? So, dili pwede nga sheep na, hamtong na ko, okay na ko, mabitaw ako igsoon. Bisan 14 years na ko nga nagwali. Grasya sa Ginoo. And glory to God for that. Kabalo na gid mo nga grasya sa Ginoo gid tanan. Gigamit sa Ginoo. But it doesn't mean nga dili ko maminaw og laing magwali. Muatin sad kog mga dagkong gathering, mga convention, mga conference na mga gathering sa mga pastors, na mga banggiitang speaker, mga anointed speaker. Maminaw sad ko sa wali sa akong mga disciples. Ako ni silang pawalihon. Namtay mga disciples diri nga gipiyal sa Ginoo nga muwali na pud. Maminaw ko kay gusto ko magfeeding sa akong kaugalingon. Amen. Kinahanglan everyday buhaton ni nato kay di pwede. No? Ako mismo mga igsoon wa ko magkumpiyansa kay sayang ang akong naibaw na tagamtaman nga kabag-uhan. Sayang ang akong nadawat nga kagawasan gikan sa gapos ni Satanas. Kung dili ko magfa-feed sa akong soul. Kung dili ko magbasag Bible. Amen? Ano mga igsoon, pwede ko mubalik, kaya mawikman ko kadugayan. Amen? So, that is why, ingana ka-importante ang gitawag og discipleship, ang Bible study. Amen? Ang mga gathering sa church, ayaw palagpas sa, kay part na sa discipleship. The moment makadungog tag mga, bisag usa lang ka verse atong igsoon nga iyang gi-expound, na feed na ka. Amen? Nakadungog na ka, nakakaon imong kalag mga igsoon, need na to na igsoon, discipleship. Kaysa discipleship, diha ka muhamtong. Kung sa discipleship, ang discipleship mao ni gitawag og maintenance sa atong deliverance, kabag-uhan. Amen?
And aside from that, igsoon, diha ta the more mas mapalawman atong relasyon sa Ginoo. Without discipleship, mabawra atong pag-ila sa Ginoo. But the more we acknowledge or we accept or we undergo discipleship, then mas mapalawman nato ang atong relasyon sa Ginoo, mas makaila pagid ta kung kinsa ang Ginoo nga atong gilagaran. Amen. We will know more about God, about the Lord, His kingship, His lordship, when we undergo discipleship. Apan kung dili ka mo apil-apil og mga discipleship about ana or unsa man diha nga mga gathering, Bible study. Yawa pa kay basa-basag Bible kayo. Prangkahan ti ka igsoon, pwede ka mo balik sa imong kaniadto. Usa ka adlaw makit-an ti ka, mamaligya na kagbalik og Shabu. Usa ka adlaw makit-an ti ka, mobalik na kapag kapalahubog. Usa ka adlaw makit-an ti ka nga nangabit na pug ka. Usa ka adlaw makit-an ti ka nga naglunang nas kahilayan. Nagsige nagsulod og bar, ngano man. Basta ma-miss nimo ni, basta dili ka, basta mo skip ka ning gitawag og discipleship. Amen. Kay even si Jesus igsuon, iyang gisugo si Pedro nga pag-disciple, discipleship man ni. Kaklaro ano? Elmiro, lamb. Lamb is a baby Christian. Sambingay na sa baby Christian. Karniro na siya nga nati. Yes, kanang bata pa nga karniro. Ug sa iring pa kuting. Ug sa iro pa itoy. Amen? Baby Christian. Mao ginay meaning sa gitawag og lambs. And then, Jesus said to Peter, Peter, if you love me, then feed my lambs. Amen? And of course, tungod kay from the lamb, sooner or later, it will turn into sheep. Normal na, magkadugay, magdagan ng adlaw, mahimong sheep. So meaning, ang baby Christian, mahimo ng adult na. Amen? Mahimo ng hamto nga Kristohanon. But then, Jesus said again, take care of my sheep. Meaning, kita nga mga leaders or na mga disciple, at tuwag ya pong giyahan, at tuwag ya pong atimanon ang atong mga disipulo, ang atong mga karniro, nagipiyal sa Ginoo. Dili mo pasabot kay nahimo na silang sheep, na sila'y alam sa pulong sa Ginoo, na sila'y alam, na sila'y discernment. So ito na silang Biblia, imong biyaan. No, we are accountable and we are responsible for their growth also because God, si Lord igsoon, iyan ang gisalig nato. Mabito karon igsoon nga naatay simbalay. Nagpromote pag yung dagang simbalay. Kaya nga naman, kung ang uban nga mga gipiyal sa Ginoo namo nga disciple, na adyo'y mga kakulian or conflict nga di sila kasimba ang simbahan among dadon sa balay. Kaya ang sugo sa Ginoo ni Peter, take care of my sheep. It doesn't mean nga nahimo ng sheep, nahimo ng hamtong ang atong mga disciples, atong biyaan. Kabalo na sila sa kamatuoran. Kabalo na mubasag Bible. Di ba? Ato silang atimanon, take care of my sheep. Amen? And number 3, feed my sheep. Pagkanon gihapon. Muna siya mga igsoon nga need ang discipleship. Again, una, para sa spiritual growth, para muhamtong ang usa ka Kristohanon. And then, aside from that, para mas mapalawman ang atong relationship ni Lord, okay, through discipleship. And last, para ang deliverance, ang kabag-uhan nga gihatag sa Ginoo nato, mutunhay, mulahutay, hangtod sa walay katapusan. Igsoon, believe me, daghan kay gibag-o sa Ginoo pero karon namalik asa na sila. Amen. Grabe mo testimony nga gibag-o ko sa Ginoo, muhilak pa. Unsa man ilang mga testimony, grabe kayo, very kung sa uban pa very convincing. O tinuod man sa diingon nga convincing kay o maingon nga gamagama sila tinuod jud. Saksi ilang pamilya, saksi ilang silingan, ilang higala nga nabag-o nagid gitawag og genuine transformation. Pero kung dili na mo undergo og discipleship, kung walay feeding of soul, kay busy, kay trabaho og negosyo, 100%, 100% dakog posibilidad na mubalik na siya sa iyang kaniadto. Mubalik nagsuyop, mubalik nagtagay, mubalik nagpamabay, mubalik nagscatter, mubalik na sa iyang binuhatan kaniadto. Why? Basta dili siya mo undergo og discipleship. Amen? Mao ni nga need kay nato igsoon discipleship. That is why I just want to encourage everyone. Bisag makonsider pa mo nga sheep, even me. Ako, I could say nga, sheep na ko, dili na jud ko baby, di na ko lamb. But kabalo pa mo igsoon nga na ako'y maintenance aside nga nagbasa ko sa pulong sa Ginoo.
maminaw sad kog mga preaching sa uban. Maminaw ko sa mga uban nga mga magwawali. Bisan pag nay ubang magwali nga ilang sayawon, maminaw gyapon sawayon, maminaw gyapon ko kay naa magapoy makuha nga mga pagtulunan, di ba? Kay feeding for my soul. Kay gusto po, I want to learn more, and because I believe every preacher, every pastor or minister or servant of the Lord has different revelation. Laylahi sa dughiyas, laylahi og talento, laylahi og gasang gihatag sa Ginoo. Kabalo ko nga naay daghan nga naa nila nga wala nako. Although naay wala nila nga naa nako, pero naay daghan nga naa nila nga wa ko. That is why I need to listen to them, to listen to their preaching. Kay for my own benefits na kay gusto pa ko mas mo grow, mas mo palawom pag yun. Even me nga pastor na I need pag yun og discipleship. No, ana gina siya mga igsoon, no? Kay sayang. Lipay-lipay ta. Ako, mga nana ko, kadungog naman ako, kadaghan. Testimony na ko nga, before, back then, 16 years ko in drug addiction, gigapos ko sa illegal nga droga, ningagi ko pamaligya, maldito ko na ako'y arma sa una. Daghan ko mga testimony. Mahimo ng kawang kung dili ko mismo mag-discipleship. Kung dili ko mismo mo undergo discipleship myself, and dili ko mag-fade sa akong soul, mga igsoon, by the word of God. Dapat na maintenance og ang discipleship mao na siya. Amen. That is why Peter gingna ni Jesus og Pedro, nahigugma ka nako, feed my lambs. Pedro, nahigugma ka nako, take care of my sheep. Dapalas Pedro, nahigugma ka nako, o lagi Ginoo, then feed my sheep. Diba? Ato makita igsoon nga katulog ibalik-balik. Wala kay nakuha ni Pedro ang punto. Pero ang punto ani na gitawag nga continuous or pagpadayon nga pag-disciple. It doesn't mean nga nahimo ng sheep pasagdan mo, no. Ingon siya real, then feed my sheep. Kuha niyo ang punto igsoon. Simple ra ni, pero dapat mahibawaan na to ni. If we want to become more matured spiritually, dapat we must undergo discipleship. We must open for Bible study. Ang uban mo balibad og Bible study mo simbalay kay wise na no sayop na. Sayop na ang uban, di ko magpakuan pastor. Brad, ayo sa pasa ko no. Sa tagay kay pas ka no. Ay balibari kay para na sa pag-feed sa imong soul. Diha ka mo hamtong dili sa pagkaon. Ang gingarian sa Dios dili, it's not about food. Amen. Mao ingon si Jesus mga igsoon atong live before previous days na to atong live mga igsoon nga ingon si Jesus nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Amen. Mao na mga igsoon nga need ta discipleship. Need ta mag-feed sa word ni Lord mga igsoon para mas mo grow ta, mo mature pa kita atong faith, mas mo mature pa. And then mas mapalawman pa ang atong relationship ni Lord, no? Mas makaila pa ta ni Lord in a deeper way kanang lawom pa gyud in labaw tanan aron mo lahutay, aron mo lungtad ang atong kabag-uhan. Kay kung walay discipleship, kung walay Bible study, mo balik ra gyapon ta sa atong binuhatan kaniadto. Amen. Kung gusto ta nga motunhay ang atong pagkakristohanon, ang atong kabag-uhan mulungtad, kay ang gingon na ba sa Ginoo, bunga nga mulungtad. Amen. Gusto ko kamo nga mamunga mo, bunga nga mulungtad ka ng kabag-uhan nga hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Nabag-o pa ka. Wa ka ni balik? Or ikaw ba'y muuna o balik sa Ginoo? Nga mubalik ka niya, nga nagpabilin ang kabag-uhan ang bunga. Amen? Makuha na to na pinagi sa discipleship. So, this afternoon man, to all of the viewers right now and listeners, kung na'y nagtanaw karon nga bag-o pa lang ka sa Ginoo, I want to encourage you, brothers and sisters, to read the Word daily. And aside from that, you must undergo discipleship. Isa may leaders ninyo. Attend og mga Bible study, prayer meeting, or any activity sa church. Attend ya kay nindot yun na siya. Part of discipleship na siya. Nga nag-feed ka para na sa imong benepisyo. Timan kung magpabilin kang baby Christian, kay dili ka mo undergo og gitawag og discipleship, maglipay-lipay kay kagibag-o na ka, adik-adik ka sa una, di na ka musuyop karon. Mao ni mong bisyo sa una na kay kambit na kay daghang kakuan, mao ni nya karon dili na ka, wala na ka atus kay layan. Naglipay-lipay ka na pero sultian di ka. Kung di ka mo apil og Bible study,
kung di ka mo undergo og discipleship, way kapuslanan imong kabag-uhan, pwede ka mo balik sa kaniadto. Amen. Sayang. So ayaw sayangi. Mga pitaningon si Paul ba to? Work out with your salvation. Amen. Discipleship. Need ta na mga igsoon para ang atong kabag-uhan muhangtod, mulahutay mga igsoon. Amen ba? In that way, mahimutang blessing, niya mahimutang effective instrument for soul winning. Ano man? Kay maniid ba ng uban na to nga, grabe pila na ni katuig siya, wadyo din balik og suyo po. Pila na dyan ni katuig ba? Nagtuo ko nga, palahubog, manggod ni kay siya, kada adlaw ni mahubog, pero abi ba na ko og mga pila ra kabuwan, karon tulo na katuig, 4, 5, pila naman ni katuig, wala na dyan ko kita niyang mahubog, kabantay mo. Magpadayon ang gitawag og kabag-uhan once we undergo discipleship. Amen? Once mo appeal tag mga Bible study, once mo attend tag mga activities sa church. So, I just want to encourage everyone. Kung naay Bible study or any activity sa church, don't miss it. Ayag si Piata. Simbalay, ayag si Piata, igsoon. Labi na mga bago, kay diha ka mo grow. Diha ka mas makakat-on pa kung maayo. Ug diha pa mas makaila ka kung kinsa ng Ginoo nga imong gilagaran. And aside from that, paminaw mo. Kung dili ka magpa-disciple, it means nga magpabilin kang bata, baby Christian. Di magkamuhamtong walay discipleship. Now, kung magpabilin kang baby Christian, kung hapakon ka og mga pagsulay og mga tentasyon, mada ka kay bata man ka. Nabay bata igsoon nga makadaog og mga bugat nga mga alsahonon nga makaya madaog sa mga hamtong. Wala, bata pa ka, di ka kadaog og mga bugat kayo. Bata pa man ka. So if ever na mga tentasyon mga igsoon, ang yawa ra ba once mo tintal na to, tintalon ta sa area pod nga huyang ta. Nya bata pa man ka, matintal jud kadayon, so pwede ka mabalik sa imong kaniadto. But if we undergo, if we welcome discipleship, kung mo-attend ta og mga simbalay, kung mo-attend ta permitting Bible study or any activity sa church, then imong gifeed imong soul. Then as the days goes by, mag-anam kag kahamtong, mag-anam kag kalig-on sa imong pagtuo niya, makabarog na ka sa mga tentasyon because of discipleship. Apan kung dili ka magpa-disciple, magpabilin kang bata, bisan pagpila na kakatuig mga lagad sa Ginoo, wala mga igsoon, mahog yapon o wala kay kabaguhan. Di mo ka magpa-disciple. But if we undergo discipleship, mga igsoon training, or unsa na mga Bible study, slowly but surely, mag-anam-anam og gitawag og kahamtong, mag-anam-anam ta og kahamtong. Unya, mag-anam-anam na sa tao, di na sa ta basta-basta matandog og mga pagsulay kay mag-anam at kalig-on. Di sana nato nakuha through discipleship. Amen. Ako igsoon, daghan kong mga kaila, gibag-o sa Ginoo. Daghan kong mga kaila nga, grabe yung mga testimony, gibag-o sa Ginoo. But then, okay pa, primero, dasig din, may absent og mga Bible study, may absent og simba. Anton, pag-absent niya, naabot na siya og mga how many months, naibawaan na lang nako nga ning balik na og suyok. Nga naman, once ma-miss ni mo ng mga Bible study, discipleship or unsa diha, sama ra nga giundang nimo pagkaon sa dang imong kalag, weak ka in times of temptation and in times of trials. Weak ta. Why? Dili man lig-on atong pundasyon kay wala man ta nagpa-disciple. Amen. Ingana ka importante ang discipleship. That is why everyone, I just want to encourage that kung naay mga discipleship or any activities sa church or Bible study, attend. Lugar ang uban maingon kung makalugar, no, lugar para na sa imuhang kaayuhan. Makabenepisyo ka ana. Kay sooner or later, every now and then, magatubang ka og pagsulay, magatubang ka og tentasyon. Kung dili pa ka hamtong, kung bata pa ka, tungod kay di ka mo apil og mga discipleship, kay busy ka kanunay, pwede ka madala dayon sa imong pagbati. Pwede ka matintal, ngano man huyang man ka, bata pa man ka, di ka kadaog. Amen. Pero kung nag-desire ka nga mo grow ka, then don't skip. Ayaw si Piata ang discipleship. Ayaw si Piata ang Bible study. Ayaw si Piata ang simbalay. Imagine, bisag ako,
Ako nagtuo mo nga wa ko magtuon sa pulong sa Ginoo. Nagtuon kog maayo. Nagtuo mo di ko maminaw og mga preaching sa uban. Even sa Facebook kanang mag-share ko sa Facebook, makita kong mga reels nga nay mga foreigner magwali or bisan kinsa, maminaw ko. Kay ako mismo need nga magpa-feed ba mukaon ang akong kalag sa pulong sa Ginoo. Kay yes, effective na ko, glory to God, gigamit ko sa Ginoo. Dili pwede nga sige kog pakaon ninyo. Sige kog feed sa mga disciple nako. Me too, need ko mag-feed. Kaya ron sige kog receive og revelation niya. Pasa na pod revelation. Need ko mudawat og rema ni Lord. Amen. Mauna dapat na to igsoon. Because as what I have said every day, God changes us from glory to glory. And the more we undergo discipleship or Bible study, the more we read the Word of God, the more we feed our soul, mga igsoon, then the more we, the more we know or God's ways, mapamagi sa Ginoo, the more na tumasabtan o the more we become sensitive pagit sa voice ni Lord, or the more mo level up atong spiritual discernment, the more magkalaw mga tuang gitawag og relasyon sa Ginoo. Pinaagi ana. Amen. And prangkahan ti kaigsoon. Once mo undergo ka na, sigurado ko nga atong Kristohanong kinabuhi madaugon ganunay. Naman tay bala. Tanawa, when we say discipleship, feeding na sa word nato. Remember mo katong si Jesus, how Jesus overcome the temptation? Katong gitintal siya. Unsay iyang sagang, puro word. The scripture said, di ba? The scripture says, man cannot live in bread alone, but by every word, di ba? Nagingon ang kasulatan, mao'y simbaha lamang ang Ginoo, og siya lang mga alagari. Ang gihapak ni Jesus, word puro. Ug asa na nato makitaan ang word, madunggan through discipleship. Amen? Again and again, that is why, kung naay mag-invite ninyong Bible study, labi na mga bag-o pa mo dia, ay balibari ang simbalay, Bible study, ayaw balibari ang discipleship, kay diha ka mo tubo, diha ka mo hamtong, o diha ka mo ligon, o labaw sa tanan, diha ka mga igsuon, mas the more makaila sa Ginoo, o ang imong kabag-uhan, ang deliverance, ang imong bag-ong kinabuhi, mula hutay, mutunahay na, kay nagtuo ba ka ang imong bag-ong kinabuhi, karon gibag-o kas Ginoo, mo padayo na, mo sustain na kung walay discipleship? No! Dili na mo sustain. Mo sustain, sayang imong deliverance, sayang nga gi-set free ka ni Lord. Kung walay discipleship na maintenance, mao na discipleship. Amen. Need na to na. Need galinan nako. Amen. So mao ni mga igsoon. Kay again ang atong teksto, even si Jesus 3 times iyang gingnan si Peter. Peter, if you love me, Peter, do you love me? And then Peter replied, yes, Jesus, yes, Lord, I love you. Then first, feed my lambs. And next, nang tana po, Jesus asked Peter, one more time, Peter, do you really love me? Si Peter, natinga nga nung kaduha sa gipangutana. Next, take care of my sheep. And the third time, naguol na si Pedro. Gipangutana na po siya ni Jesus nga nahigugma baka na ako. Ingon man si Pedro nga, kabalo man ka Lord nga nahigugma. Kung mo sige mga balik-balik, or something nga, namin ito nag-struggle si Peter. Ano yung tubag ni Jesus? Feed my sheep. Kabalo ba maigsoon nga, before me tubag si Peter, na word nga, do you love me? Mao niya akong punto. Kung tinuod tang nahigugma sa Ginoo, mga leaders, kung namoy mga disciples, at iman na, pakan na, ayaw pasagdi, giyahi, i-monitor. Amen? And aside from that, even kita mga leaders, kung tinuod tang nahigugma sa Ginoo, kay mao nigingon ni Jesus, do you really love me? Kita sa mga leaders, need sa mag-feed. If we really love God, then kita sa magpa-feed sa kanunay sa pulong sa Ginoo. Amen? It means general ni. Dili lang ni para sa mga karniro, para sa mga lamb, but kita sad kay kita tanan mga karniro man ta sa Ginoo. Need ta mukaon, need ta everyday mo sib kanunay, mo sib sa balaang pulong sa Ginoo.
kita ra pud ang makabenepisyo. For us, para mas hamtong na karano, ayaw dia, dapat mag-evolve ta kanunay. Dapat mas mag-grow pa kita more and more each day. From glory to glory, mga igsoon, pataas ta, ma-level up ta kanunay. And aside from that, kanang feeding our soul, it's a maintenance for us nga gitagaan tag deliverance ni Lord. Gitagaan tag kagawasan ni Lord sa mga gapos ni Satanas. Kanang feeding our soul, maintenance na to na para kanunay ta nga kondisyon ang atoang spiritual life, kanunay kondisyon tong relasyon sa Ginoo, kanunay ta nga mabungahon ang kabag-uhan nga atuang natagamtaman karon, mutunhay, mulungtad, mo sustain hangtod sa walay katapusan. Amen. Mao nang pulong sa Ginoo, mga igsoon. So again, I just want to encourage everyone, kung naay mga Bible study, naay mga fellowship, naay mga any activity sa church igsoon nga ma-feed imong soul, lugari. Busy mo ko, no, lugari. Tagaig higayon ang Ginoo. God first. Dapat kamaot mo manage sa tong time, sa tong trabaho, atong negosyo, unsa man diha. Lugari. Kay para nas kaayuhan nimo. Kay mo kang gali ka, masipyat gali ka diha. Bisan pa og unsa na nga milagro sa kabag-uhan ang nasinati nimo, pwede ka mo balik sa imong kaniadto. Ang sakinan, igsoon, bisag unsa ka branded, kung walay maintenance, maguba ang makina. The same nimo. Yes, you have Jesus, you have God, and you have His Word, and you have received a miracle from Him. Bisag unsa pa na nga milagro, pareha nako, ilado kay ko, ang mga tao makurat nako, mga silingan, daghan na blessed nako, glory to God. O tinuod na, kanang anak ni pastor sa una, adik-adik na maligya na, nakabuntis na, kanang adlaw na muli, salbahis na, palito na, pero karon na, bagko na, yes, daghan na blessed, dami sa akong kinabuhi, glory to God for that. And I owe it all to God, no? Akong i-credit ng himaya sa Ginoo. Pero, kung muundang ko sa maintenance, nako nga mag-feed sa word ni Lord, mubalik na kong suyok, nga naman, daghan na bagsyaburon, na daghan, pwede ra ko, muadto, bisag asa, daghan kong kontak, daghan kong kaila, daghan kong mga mata, no? Mao na nga, walay kumpiyansa, bisag nagtanaw mo diha, mature na mo spiritually, kabalo mo, no? Feed na karon ay feeding. Amen? That is why, ingon si Joshua, sa Joshua 1:8, ayaw ibulag ang balaod sa Diyos, basahon, no? Pamalandungi kini adlaw o gabi. Kanang word nga meditate or pamalandong, dili lang na ingon basahon. Kung dili sabton, na may basa ra ka nya wa na sud. Pamalandong, it means sabton, palawman ug maayo. No? Mangayo, we're gonna ask the revelation from the Holy Spirit kung unsa gyud mao na pamalandong. Dili kay basa ra ko kay ingon ang pulong sa Ginoo nga basa. Aside sa pagpamalandong, mas palawman na itong maayo, sundon pag yun, sikreto na sa imong kadaugan. Feeding, discipleship, Bible study, lugari igsoon, para sa kayuhan nimo. Aron makabarug, aside nga muhamtong ka, mas makabarug pa ka sa mga pagsulay, mulig-on ka, o makalahutay ka hangtod sa walay katapusan. Maabtan ka nga inigbalik sa Ginoo nga nagpabilin nga nangalagad niya nga mainiton. Amen. Discipleship, mga igsoon, it seems like sama bitaw na nga nagsige kag nagpadagkot ka kanunay og kalayo, magkalayo ka kanunay. Sige kag paduslit. Every time nga mag-discipleship, nagpadagkot ka, on fire ka kanunay ana, mga igsoon. Amen. Katong walay discipleship, nagbaga na sila, luoy na kayo, nagbaga na. Mao na nga wala na'y kahaya, ganton, nibalik na. Wa may discipleship. Ang discipleship, nagsitag padagkot, ana. Amen. Mao na'y nindot, igsoon. Again, para sa atong kaayuhan, o para mas mulahutay, umutunhay, mulungtad ang kabag-uhan, nga atong na sinati, sa diyang atong nahimamat, nahimugso si Kristo sa tundughan. Amen? Discipleship. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this afternoon about discipleship, that we need to feed our soul by your words. Lord God, I pray nga, kanunay mi Ginoo, adunay kagutom sa imong pulong. Unsa man mi kabisi, Ginoo,
dapat Ginoo mo lugar jud mi og discipleship, mo attend mi og mga Bible study, mo attend mi og mga activities sa church kay para mas mo grow pa gid mi, para mas malawman pa gid among relasyon nimo ug para mas makaila pa gid mi maayo nimo Ginoo. Labaw sa tanan para magpadayon ng among kabag-uhan Ginoo. We need to undergo discipleship. We need to attend Bible study or any activities at church, Lord God. Maintenance ni sa kabag-uhan nga imong gihatag namo. Lord, thank you for your word. Holy Spirit, thank you for your presence this afternoon. And I pray nga dili nimo labay nga kawang, but Lord, let your Holy Spirit will always remind us with this word. Kaya bisag kayo usahay Ginoo, malipat me. Sometimes we skip discipleship. Sometimes we skip Bible study or even simba Ginoo. Kay nabisi mi sa among trabaho, negosyo. Nabisi mi og pangitag kwarta. Nakalimot mi nga naay among relasyon or commitment nimo nga among atimanon Ginoo. Kay kung mukang ami sigurado nga mobalik yun mi sa among kaniadto. Lord God, ako nagampo Ginoo nga imo ming badlungon kung mahimo disiplinahon minimo Ginoo. Kay ning ingon ka Ginoo sa imong pulong, for whom you love, you trust in it. Kung kinsa imong gihigugma imong disiplinahon. Kung nakita nimo Ginoo nga kami nalayo na nimo, na skip na namo ang buluhaton nimo, Lord God, pahinumdumi mi, badlunga mi kung mahimo sa sakit nga pamaagi kay usahay Ginoo, di mi makahinumdum nimo kung hayahay among kahimtang. Apan makahinumdum mi nimo kung naami sa kalisdanan. So Lord God, let your will be done. Move or works, mamuhat ka sa pamaagi Ginoo nga makasabot mi or makahinumdum mi sa angay namong buhaton. Thank you Lord God again for your word. Holy Spirit, thank you for your presence. And thank you for the revelation nga naami nakatunan karon. Salamat kay sa kaalam Ginoo. Ug salamat sa kadasi nga imong gihatag kanamo karon nga naghatag na mong motivation Lord nga dili gud mi mo absent og mga Bible study, prayer meeting, discipleship, dili gud mi masipyat nga magbasa og Bible kada adlaw, day and night. And aside from that, sundo na mo nga among gibasa ug among nadungog Ginoo para motubo mi. Kay kawang raman pod Ginoo kung maminaw lagi mi mo attend mi. Pero amo ra gipalabay speakas dunggan. Give us a heart Lord God nga doers of your word. Kay ang doers of your word maura po nang muhamtong, maura po nang mulig-on, ug mao po nay makabaton Ginoo, breakthrough Ginoo. Hallelujah. Thank you so much Lord. Salamat kayo. And this time Lord God, I pray to all of the followers, to all of the listeners this time, to all of the viewers Lord God, continue to bless them Lord God. Bless them, Lord, according to the desires of their heart. I don't know about them, Lord God. I don't know what their prayers, Lord God, unsa man ilang mga what they desired, Lord God, unsa man ilang gipangayo nimo, Lord God, and even their very situation right now. I really don't know, Lord God, but you know them so well. None can hide from you, Lord God. You are so familiar with their situation right now, and even every details of their lives right now. You know them. And you know their problems, their battles, their struggles, Lord God. So I pray, Lord God, sa area silang kinabuhi karon nga need ka mo manifest, need imong power mo liho Ginoo, mo liho ka nang dapita karon sa pangalan ni Jesus. You're gonna show it to them, Lord God, that you're the same yesterday, today, and forever. You're the same God, the God of Abraham, Jacob, and Isaac, the God of Moses, the same God whom we serve today, the same Jesus, Lord God, nga nagbanhaw nila sa rugikan sa patay. The same Jesus whom we believe, whom we follow today. So Lord God, even today, you can do miracles to them right now. In Jesus' name. Unsa man nga milagro, Lord God? Kayuhan ba sa balatian? Financial breakthrough? Prosperity ba? Kauswagan? Trabaho ba? Or unsa? Kaluwasan sa ilang pamilya? Deliverance ba, Lord? Kabaguhan sa ilang kinabuhi sa mga nagapos, Ginoo? Sa any addiction or kalinaw ba sa mga na-depression? Lord, mamuhat ka. Move in the area of their lives that you really need them the most in Jesus' name. Thank you, Lord God. So this time, Lord God, ang dawaton, ang kunon, ang kadaugan, ang milagro, ang kagawasan, ang kaluwasan, ang panalangin gikan kanimo Ginoo. Himuwa lamang ming takus ug angayan, kasaligan ug kapiyalan. Kay ang gitan-aw nimo una among kasing-kasing Ginoo. This is our prayer, Lord God. Amo kining gisilyuhan sa gahom, sa balang Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong o personal nga manluluwas. Amen ug amen. May hapon mga igsoon, hapon pa. Hayag ba nagno? Okay, all right.
That's all for this afternoon. So akong ibalik ang tanang dungo kung himayas buhay nga Diyos, I will give all the glory back to the King of Kings and Lord of Lords. Og thank you for being with me, and hindi ko niyang gabi sa itong pamatulog ako nagampo nga ubanan tas Ginoo bantayan ta, and may the presence of the Lord, the King of Kings will go with us, and sa tanang mga OFW diha nga nagtrabaho pa at this time, I declare that the presence of God will go with you as well, and God will bless all the works of your hands, and I declare favor sa inyong mga amo. I declare promotion, good health, and of course divine protection and comfort as well. I declare it. Labi na layo mo sa inyong pamilya, no? It's not easy ang sacrifice nga inyong gihimo, but with the presence of the Lord, kaya ra makalaot tayo ra mo. Okay. Glory to God, Brad. Glory to God. Salamat kay Maya sa Ginoo. Okay, so that's all for tonight or this afternoon. See you again next time. Ouch! See you again next time, and ang kabilin kaninyo mga higala. Ampo, amping, abanti. To God be all the glory. God bless. Okay, so ampo-amping abanti daw. Tinuod bitaw na, no? Kay sayang po mga igsoon nga, sige lang taog, ampo niya, wata nag-amping. Patay atong pagtuo kung way buhat. Yes, we always pray every day, but we must take care of ourselves as well. Amping, para mag-abanti ta. Okay, so see you next time, and again, sa wapa naka-subscribe sa itong YouTube channel, please subscribe sa itong YouTube channel. Free na. You can find the link in the caption of this live. Free na siya. Unya, nata ng live dito na to. Sa previous year, pa last year. Unya, kani nga live, sa ako ni siyang i-download, i-upload na ko dito, kay in 30 days, ma-delete ni siya. But still, 30 days pa man, you can share this live. And you can invite your friends to follow our page as well. Okay? So, see you next time. See you tomorrow. O walang kabalo kung sa exact time kung asawa dahil tanaw sa lab. Alright. Okay. So hindi ko kasaad kung sa nga oras ta ugma, basta as long as I have the opportunity, I will grab it for the glory of the Lord. Okay. So again, ako na po yung ingono, ampo, amping, abante. To God be all the glory. See you next time. God bless. Hi love. Manggiwaw niya mga asawa eh. Okay, God bless everyone. Keep safe. God bless, brother. Ampingan ka kanunay sa Ginoo. Bye-bye.